Birthday. Happy birthday ya. Pila na may edad? Pila? Bawal sa uyab-uyab ha. Uyab na kayo. Happy birthday guys. Magsa ko din. Grabe ka buga para mag... Grabe no, saan makakailan pa? Arang habugat ino. Ano na pala may kaon? Ayun, sige, ino mo vitamin. Sige ka ng vitamin Ano ba, kay kay? vitamin C. Oh, Mapay pagmata. matinigang mo to ron. Imo ng uban. Saan? Imo ng uban ha? Insa imong idil te. Ang motor. Kaya nga naman Del kong 30 ni Rosmare. Bay, klaro. Ang galing ko pa yung siugal. Imo ng 5. Gra. Saba ka na ate. Asa man ka? Mapay pagbakod nilis Kuya Gael, mapay pagmatag Kuya Gael. Makuha naman ang gasolina. Butang itanduay na imong kuan. Sakay, alam mo lang mo. Butang itanduay di api kay nang tanduay sa sugar ni tanduay gasolina. Dali, ibutang ni. Supili na nas kuan. Mandar mo na. Pili ko na loy. Abot pa siguro paghat oy. Guys, ni udto ta. Mani handa ni Kuya. Hinalang chicken. Dali mo handa dia hinalang. Ito guys, Ito. pahinga gamay sa kabuk manok. Okay na kaso oy. Sige ba? Ito may cake ni Kuya Gael Boots. Guys, palit sa may cake ni Kuya. Mag-adobo kang manok pa der? So guys, mag-adobos pa pag-Abril o chicken para sa birthday sa among Kuya Gael. Kasi birthday ni Kuya. Handa, ginagmay. Na mapansit pag ni. Hinalang ko. Hinalang to. Sabi ko mag-adobo ka. So hinalang na ay, hinalang sa pag-Abril guys. Nazaga ko magpansit pag ko. So magdikot pag ni Ron. So ano dito. Mamang gazin yatang ko andi dyan mawa ni pansit basta na ay birthday kay ko na pampahaba ng life. Tapos sa gulan na rin kanton. Pansit kanton. Alam ni. Tapos kapag Abril, magluto siya o hinalang o napoy kalderita nga Ano? chicken. Chicken kalderita. Yes no. Pwede na may kalderitahan doon og manok. Ano ko pang dali ron kay mala kuan. Baboy, mahal man. Mahal man ang karning kuan dari sa lamantas mga kuan manok-manok. Luto na sa papag-Abril. Dari mo kumito kuan. Ano sa nasa na? Nga na sige, lakaw na. Kaya ako rin dari. Maghiwa sa ko dahil sa mga kuan. Ha? Hani? Maghiwa sa ko dahil sa pangsagol sa hang pansit. Ano sa na? Kawawa. Tabi, mantika di. Hindi man. Di na tunawon. Mana? Kalpa na. Haragad sa sangilangan-langan. Daw. So magluto sa mi guys para sandas among Kuya Gael ginagmay. Ug salamat ka Diyos mga ning greet sa salamat ka Diyos sa mga greetings parang Kuya Gael. Lipes ko na masa na siya. Jahang makuan. Masa na siya kinsay mga nang great media. So na maghiwa sa ko guys dari sa mga kuan pang gamiton para sa pansit. Hiwa-hiwain natin. Pansit. Kabulan mga dyan ng carrots. Yes, no? Nahis ako sa pansitan. Hindi ka dyan imawa ng pansit. Yes, basta na birthday. Kumaw na itang naandan. Mga Pinoy. Ang haba ng life. Yes, nakaprepare na lang mga hiwaunan. Ang hiwaan. Hugasan sa una. So magbiko sa mi guys. Papagabrada de may magbiko. Biko na dis. Haman apilit pa.
Haman ako panghiwas ang mga isagol sa hang pansit bihon. Ana. Dala tay carrots, bagyo beans, sili, sibuyas, ahos, ug atong kinakusgan nga kanang repolyo. Diba? Atong bihon. List yan na, ready na. So, dyan na lutuon kay sa pa man, lutuon na mga alas 4, 5. Kaya panihapon man, manihapon, memory pag sa mga classmate. Nananay, tatay. Bugoy, bugoy, mo pagulis bugoy. Sig kaligo, dam, mo nang kabaw. Misapa. Grabe sa ilaaga na ni skin kin. Sapa. Sapa, kuno sapa. Uy, niabot na na sapa dito sa mahayag. Sapa? Oh, grabe din tawhana dito. Nangasaba sa ko diha karejot ni Kuya Kinkin kay Ginoo ko arang gadyan ni sa kajukalakawan jaga bitong nga kuanan nga kana bitang mulakaw nga di mananghid mahadlok ko si makong mga unsa. Okay raman ta mulakaw sa mananghid kay madyo na makaybawon mig asa sa tunong Ginoo ko mokalipos naman taon ni si Jagawa unsa mahadlok ko magsakay-sakay sa motor dari sa mga kailar pud ba anak ni ti Gingging. Awan ya sa mga nilutong papagabril. Dan sa ni pa adobo? Adobong chicken guys. May adobo. Kalderetang chicken. Pwede rin kaldereta ni manok gabno. Pwede rin kaldereta ni manok. Tana guys, na nagilutos papagabril. Para sa mga ulitaw. Pag ako, nsa ako magluto guys, agbiko ni jarang biko ni mo. Kanto. Kanto. Awan dyan na. Mahukad na tayo dari skoan. Agbikong papagabril to na to. Naluto na guys. Diyan ako magluto dahil sa pansit mga alas 5 kay arang pa mga sazuha. Uy, panihapon. Dahil na cake si Kuya Gail. Dahil nag-cake ni Kuya Gail guys. Happy 16th birthday Kuya Gail. Love, family. 16 na kuya. Grabe, wala, dali ara jud panahon. Pano? Dali ara ka jud panahon. Tapos na takuban ka tali isod in the strip. Ba kaya arong mabugnaw-bugnaw pag ma. Di guys no. Kin, pila na mo edad yot? Pila na mo edad, Kin? 12 na. Lagi mo pa, pila na mo edad? Pila na mo edad? 13. Pila? 13. 13 pa day ka. 13 buot? 13 kalimahan. Kuntay na, biyang mo tapusan. Mo 40? Ah, mo 40. Ah, 49 na ka? 39. Ha? 39. Out. 39. Mo 39 naman dahil papagabril. Guys. Mo 39 naman dahil papagabril karong kuan. Karong pizza 30. Lagi mo 39 naman dahil papagabril guys. Anong dali ara sa panahon. Hapit naman dahil ka mo 40 no. Pader, nag-iuban na galing sugod yan sa dawan ah. Nag-iuban nagsugod. Bata pagbuot. Bata pagbuot. Huwag naglaay. Ayaw ut. Tagatara mga lawas may naniguang. Pero katang mga buot mo. Nagod gihapon. Bitaw. Naikautrohan guys na yung mga changes. Kay karang matiguang na ta. Ano, mature na maghana-hana ba? Tapos papagabril guys, giuban na. Ano sa ba na mong buhok pa mo ramang namunga? Ha? Ano ba na yung buhok ka nila may bunga? So may klase has bunga. Lainan man, lainan dyan pa. Pagkagunting ba kitang darupan? Lainan na, murag ka nang itong road itaw. Kung ano, itong papawanin na. Ay, ano ha? Itong pakuanan. Pagalbuhan, kero hinlo. Kalbuhan. Kalbuhan ko na. Ay, si Papa. Pakalbo na po sa pag matubo na po niya. Magpa-color na kong pink. Pink na gusto mo, Barbie. Halag tubo ni Antay Duterte. Tanawid ang tubo guys, gibilin daw. Palit mi ganina o palit mi gani pansiton dito amang nahinangan sa merkado naglaroy-laroy ag hubog pastilan tanawag gidahang tubo gibilin. Tanawid ang tubo ginta na. So, diyan na guys. Diyan na kinalamian nga biko. Diba? Yummy kayo. Ta magluto na ko sa pansit pud. Diyan na guys, luto na amang pansit. Luto na amang kinakasgang pansit. Okay. Para ko an panihapon sa nag-birthday. Sana pa? Na lang. Apoy hinalang dahil hinalang anak ka akajugkuan tangad pansit hinalang papoy adobo o ano sa tinga si mong giluto isa papoy kalderita kaya mi kaago
pansit og hinalang lami kaayo. Malamig. Ada luto. Sana guys, ginagmayng koan pahinangod sa adlong natawhang kuya gay. Dami kaldereta, Zada pun mi hinalang nga chicken. Kay biko, di man dyan mawa ng biko. Isno pansit. Kapizahang kikik. So kami ra ko dari guys. Mga bata o isang mga classmate ni kuya gayin. Ano may isang pahinangad sa isang adlong natawhan. Bacon na dami. Yang gana ya. Oh, balik gede. Basta. Ang mga chikiting. Kuya, Gail. Happy birthday, Kuya Gail. Pila na mong edad ya? Size na. Parang habugang kuya. Uy. Habuga buyag. Kang kabaw. Dahil no. Kimi. Mabug ka dus kuya no. 60 pa kali siya. Habong naman. Pila. 60 ba siya pero Hi, 60. 60 na bitaw. 16. 60. Ma, 16 na sa kanya. 16 pa ganis Kuya Gail. Pero habag na bujag. Aliya, mudi. Ang mga chikiting. Trikiting. Yes, kaya tanang kantahan na sa Kuya Gail. Kantahas Kuya Gail sa isang birthday. Ano ba na yung birthday boy? This is size na. Bakit ng kabaw? Isang classmate. Sira na day. Si Mark Coratu. Ang birthday boy. Taas ka jo, bujag. Dag, labi ka mong birthday boy guys. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Arsaya, arsaha. Sahan mong kuan ba? Cake. Kay arong kuan. Isa. Blow the candle. Oh, ni hapon guys. Dada, Mark. Yeah. Long. Dai. Pon, dai. Kuan. Parang ilain. Dara. Laya. Sikat to. Dai na long. Ha? Kinsa? Hasag dara good. Si Mark Corato. Sige na. Pusing dia dai. Isutag imong bansil. Bansil. Dali kuranan dari tay. Dali kuranan. Tulingkul. Ano man na? Natanak ka? Ngaan guys. Dara ka mang basing gamay. Tingkakay. Tingkakay Kimi. Tingkakay. Kuya, asa mang imo? Sidan. Lang, harap ba to Mike? Pagkuan dari, sidan ba? Hani may mo ikuan sidan, umurang pansit naman na. Bila dugang raga dari. Mother. Bilas Papa Gabriel mo rajag naug kanta. Kanta jig ija ha. Ikalo. Murag naug kanta pagkaunsa. Ha? Alam sa mis katahanan sa manghud na malagi na dana. Ha? Ming. Unsa na kay hata nakatuan ha? Tuan ako na to ha. Ha? Tuan ka na to. Eh very good lagi na silang tulo naglumbay. Kana. Japon. Lemuktan ka na eh. Mana ka? Iyaw. Umuwag ka na kaya. Kaya gamay naman yung kinan ah. Ya, picture saya. Ya. Umuwag ka. Kaya gamay na yung kinan guys. Ya. Ngayon sila ya. Basta gamay na ko ng kinan nanguwag ko. Nanguwag kaya? Ada tu kuak-kuak ke di size mo edad. Luoy kasi ka. Oh my. Ano pala?
nagamong bugoy-bugoy. Guys, nagamong bugoy-bugoy dia. Lagan ya. Bugoy-bugoy mo nagkagta. Imbis maputi-puti kay bakasyon. Sa grabing laagan na. Abot mo sigasa, butok. Kuan, asa tulapit. Napon guys. Papahilas Justin, nagbang kuang gael. Dungang dong. Kaya dong. Ay, tulong na. Lamig niling ko ra. Nagdikang-kang. Gabrito na pagtagat ko kanta. Tilan. Pagtagat ko kanta. Ha? Sa tayo, cake tayo. Ha? Dari ganina, sila Randos Mark. Ya, nawahi lagi sa mga kuan. Sa mga classmate. Dali ya. Dali kayo picture sa mo. Mo sa naman na mga kuan. Tato. Remembrance. Kamu lima. 1, 2, dato kadung. Ilis na mag-birthday boy. 1, 2, 3. Waki-waki good mo. Smile ya. Okay. Mga barkads nila. Pang-ano mo? Oh, wala ka? Classmate ni Kuya Gael. Sound trip si tatay, nag-sound trip. Uy, raman lang yung puwa lagi. Puwa nga na brown-brown.